Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala dili atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air o ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Biyernes, no, pizza Jess na kini mga higala sa bulan sa unsa man tarong adlaw nga higala. Pizza Jess na kini sa bulan sa kining Oktobre. Ayan, no? Check na to mahigala, ha? Pizza Jess na gid mahigala. Wala nagilain pag adlaw nga Pizza Jess. Fiesta de Eros usa sa ako mga sitio diri sa Yungon mahigala sa sitio Manghulaya. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan mga higala, nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas, walay hilana, walay ubo, walay sipon, wala sakit sa tiyan, wala maglabad ang ulo, apan naginhawa pa. Ayan. Sa padayon kita, ako na nga timbiyaon, mahigala, og mayong mudto, ang atong mga kaigsuunan nga kanunay naminaw, din ang atong istasyon DYWC, og nagtanaw usab sa Bandilyo Teleradyo. Lahat ano, ako po na nga timbayaon og mahigala nga ako mga kaubanan nga mga kaparian din sa isla sa Siquijor. Pinanguluhan sa itong talahuron nga Episcopal Vicar din na si Monsignor Larry Katubig. Yan, no? May mudto na kanatong tanan. Of course, ang ako mga classmates, si Father Obing Masyon, si Father Dami Hiramis, o si Father Tonton Arnaiz, o si Father Dodong, ang iyang kauban, no? Dili may classmate ni Father Dodong, pero kauban sila din ha sa, ni Father Arnaiz, din ha sa may na Batinggil. Hala, no? May mudto na kanatong tanan, mga higala na hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panlawas iniining kamudtuhon. Abi no ara na ta mga higala sa ato ang Saint of the Day, August 10, October 10. Aboy na ang ato ang santo karon, bisang kuway ng utana, matud pa sa akong higala, sa akong kauban sa buhat mga higala si Jones Manaban, no? Sikat po rin si Jones may higala, no? To DYWC man sa una may higala, kini si Kuan, si Brother Jones Manaban, na may kaya isang madala og mga komedya, no? Mga komedya, si man si kaya si Brother Jones Manaban. Abi na mahigala, no? Arita sa ato ang santo karon, October 10, mao si San Ramel ug mga kaubanan, no? San Ramel, no? Usa kini siya ka Franciscan, no? Usa siya ka Ramel bag ni mahigala, murag Ramel man gyud, no? Usa siya ka Franciscan Provincial of Franciscan Friars sa North Africa. Nya other friars were Anglo kanang nya nangadto kini sila sa Morocco mahigala, no? Kining mga prailiha noon niya, they were enthusiastic, they preached openly, but were immediately imprisoned, forced to renounce their faith, and they were martyred. Their bodies were sent to Spain and canonized in 1516. No? Mga Franciscans missionary mahigala kini sila. Murag Saint Daniel man siguro, Saint Daniel, no, and companion, no, Saint Daniel and companion. Kung i-check may gala, ha, murag Saint Daniel man siguro, hindi kayo maklaro sa ako ang listahan, no? Pero basta kay mga Franciscan kini sila mahigala, no? Franciscan missionaries nga nangadto sila sa North Africa, yang preach dito sa Morocco. And then they were immediately imprisoned and forced to renounce their faith, and they were martyred. Their bodies were sent to Spain, and they were canonized October in 1516. Ayan, no? So karong adlaw mahigala hinumduman nato si Saint Daniel ug mga kaubanan. Ayan, no? So Daniel ba ni o Ramel, basta kay muna yung mga higala, no? Nahala, no? Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon.
Bueno, ano na tama higala sa atuang CBCP News, the body of Saint Francis, no? CBCP Cardinal Advincula nanawagan karon sa mga Pilipino nga magkuan kita, no, atong in-normalize ang sainthood as CBCP launches now Saints Office, no, and for the population of the postulation of the causes of saints, no. Sa ito pananawagan si kining Cardinal Advincula nga himuon lang gyud natong normal alang kanato nga magpakasantos gyud ta, no, murag normalization ra gyud ba matud pa niya nga himuon nato nga normal ra gyud alang kanato nga puy-an nato ang kinabuhing balaano, no, mga higala, no. Nya balita gikan sa Vatican mga higala, nga body or ang kining body, no, Saint Francis of Assisi will be visible for all, no, from February 20 to March 22, no, February 22 to March 22, 2026, no, alang sa ika-8 centenary of the death of Saint Francis in 1226. Ayan, no. So karong adla karong February 22 ug March 22, no, parada, no, kanang ipakita sa ang patayng lawas sa santo nga si San Francisco de Assisi, no, kana ang amo ang patron mahigala sa Manhuyon. Nala, no, may mudto na kanatong tanan ari na ta mahigala sa ato nga kining topic, no, sa itong topic karon, no, the importance of fasting, Catholic perspective, no. Unsa magyud ka importante manghigala kining gitawag nato og pagpuasa, no. Matud pa ang pagpuasa usa ka klase sa spiritual discipline that promotes humility, self-control, and kining dependence to God, no, dependence to God, no. Spiritual fasting is a spiritual discipline that promotes humility, self-control, and dependence to God, allowing for spiritual purification and increased prayer. So ano sa ato pa kini dayon pagpuasa mahigala, mausada kini kapaagi, no, sa pagpadayag, sa pagpalambo sa atong kinaiyang mapausanon, pugong sa kaugalingon ug pagpakita sa ato ang pagsalig sa Dios, no. Unya allowing for spiritual purification and increased prayer. It is a way to remorse for sin. Sa ato pa ang kini di ang pagpuasa mahigala, usa-usab kini sa paagi sa paghinulsol sa atong mga sala, preparing for sacraments, no, kanang mudawat kita sa mga sakramento, especially kining musimba kita, no, nya mudawat kita sa mga kining sakramento sa Eucharistia. Foster empathy for the poor. Sa ato pa mapakita po nato ang ato ang kining gitawag natong duyog sa mga mga kabus, and focus on spiritual rather than worldly things. Ato pa kana di ay magpuasa ta mga higala, atong gi-focus ang mga spiritual rather than worldly things. Fasting kini also serves to imitate Christ's sacrifices and strengthen the faithful against temptations, acting as a weapon for spiritual battle. Sa ato pa dayon higala kini pagpuasa, no, mao kini ang usa-usab ka paagi, no, nga makabaton kita sa hinagiban alang sa pagpakigbugno sa espirituhanon nga matod pa sa espirituhanon nga pakighubat. Ayan, no. So dako day kaayo mahigala, no, og pabor alang kanato kung panalangsa, no, Miyerkules Sabadles, Biyernes Santo nga magpuasa kita, no, tungod kay usa man di ay kini kapaagi
sa pagpadayag sa ato ang pagpakamapabsanon, pagpugong sa kaugalingon, o pagpakita sa atong dakong pagpaubos at tubangan sa Dios. Nagitagaan nato og kahigayunan ng atong kaugalingon nga mahinluan spiritually o ma-increase ang ato ang kadasig sa pagampo, palambo ba. Noon niya, matud pa, mauusab kini ang paagi alang kanato sa paghinulsol sa atong mga sala. Ilibinigayod kung mangandam kita alang sa pagdawat sa uban pang sakramento. No? Unya, foster empathy for the poor. No? Duyog kita sa kalisdanan sa mga kabus and focus on spiritual rather than worldly things. So, yato pa ito pag-ipukusan po higala ang mga spiritual things rather than worldly. No? Unya, fasting, and fasting also serves to imitate Christ's sacrifices. Ito pa sa ato na yung pagpuasa, ato di ay kagisunod ang pagsakripisyo sa atong Ginoong Jesucristo. Unya, atong gipaligon pagyod ang ato ang kaugalingon batok sa mga tentasyon. Ug gani nahimo pa kini nga usa ka hinagiban alang sa espirituhanong pakigubat. Namana, no? Diya ko na atong basahon sa Mateo 6, Kapitulo 16, sa 17, nahimo kining importante kayo ang pagpuasa. No? Matud pa ni sa Kristo, no? Sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita, no? Nga nagsubo kamo. Hinunua, himuan ninyo ang inyong pagpuasa sa tago. Aron ang inyong amahan nga tuwa sa langit nagtanaw sa inyong gibuhat, makapahimuot kanimo. Ayan, no? Sa ito pa kinahanglan, gidi ay kanato mahigala no, nga magpuasa ta. No? Kaya ang uban mahigala mo rin gibaliwala raman po hinoon yung pagpuasa. Naman nga, importante gid kayo alang kanato. No? Ang pagbaton usab sa panahon nga diin maggahin po tag panahon sa pagpuasa. Binoara na tayo mahigala sa atong ginagmayng ulo istorya. No? Kini bitawong pilgrimage mahigala. Doon ay mong pipila nga nagtuo nga kining pilgrimage automatic ra, no? Kana bang basta kay mo adton na kita sa mga pilgrimage site, no, automatic na, no, makadawat na dayon kita sa gitawag nato og plenary indulgence. Ayaw, no, akong tambag sa akong mga sakop, ayaw gyud ang usa sa mga prerequisites nga angay natong batunan kung kita mo kuyog og mga pilgrimages mao nga mangumpisal yun. Nga sa ato pa, ato pod nga matud pa hinluan ang atong kaugalingon sa bisan unsa natong mga kasalanan. And then, mo appeal pod kita o kining mga Station of the Cross, no? Aron pa nga ato pod nga mapamalandungan ang dalan nga gisubay sa atong Ginoong Jesucristo sa iyahang pagluwas kanato. And of course, mga lawat gyud, no, magnagitaw receive the sacrament of the sacrament of the Eucharist, and then of course magampo gyud alang sa mga katuyuan sa atong Santo Papa. Ana, no, so dili na siya automatic nga dunay uban mahigala ako mga sakop nga murag gi-automatic mga higala ang pag-apil sa kuan kining gitawag nato og sa kining gitawag bitaw nato og pilgrimages kay kuan ba ni karon tuiga mahigala kining pilgrimage kuan ba ya kining hapit na mo end karong December, no, mana nga ako mga sakop ako yung gi awhag, no, inawhagay gyud tamas ginhawa mahigala nga mo apil gyud kita, no, sa pilgrimages. Ug bisan dili lang ako mga sakop kundi dili kamong tanan nga nakadungog pangutana mo sa inyohang kining sa inyong Santo Papa, inyong kora paruko kung unsang adlaw, no, kung unsang adlaw ang inyong pagpilgrimage o kung panalitan o walay schedule sa inyong parokya, kamo na lang mohimo sa inyong pagpilgrimage, pero siguruha ang mga requirements para ber mohimo niini. Unsa ganito? Receive the sacrament of confession, receive the sacrament of the Eucharist, and then mag-Station of the Cross, and then paghuman unsa man magampo alang sa mga intensyon sa Santo Papa. Ayan, no? Okay, no, sa lain pag yun nato mga higala nga higutisgot o ginagmay, no,
So doon na karoy mga kaigsuunan nato mahigala nga medyo ba gibati na pod bitaw mahigala og kining mura ba kini bang ginatawag nato sa English og frustration sa atong panggobyerno, no? Kay laliman ka manghigala nga 421 ghost projects na out of the 8,000 nga mga projects, mga flood control projects nga giimbestigar nila ni Secretary Vince Dizon, na diskubrihan nila nga 421 ang ghost projects. Buti pasabot nga nabayra na, no, gi-inspeksyon na o nakumpleto na. Pero kung imog yung tanawon, wala di diha. Ayan, no? So kinigong ghost projects mahigala nahitabo ra gyud kay murag gi-allow ra pud ba, murag dunay gitawag nato og kana bang syndicated kakuan man gyud ug dili niya sa syndicated kining syndicated action lugar ni nasakpan nganong karon pa man ni masakpi kadugay ra man ni kayo buti pasabot nga wala lang kay ma-publicize tungod kay wala mapoy nag-publicize ni ini mahigala, no? So muna nga yan po nato gyud, no? Kay sa akong tan-aw mahigala murag dili ra baya kay sa mga flood control projects naara pud ni nagduda baya kung akon ato pong tan-aw ning ubang mga proyekto, no? Mga gitawag nato og public projects murag naa pa baya gidaghan manghigala nga mga kahiwian, mga substandard ug uban pa. Ang importante ra gyud mahigala nga kitang publiko magpakabana ra gyud ta. Unya magampong kita. First and foremost mahigala kining prayer life gyud nato. No so na nga nagsugod ko kun ang tanan pa lang gyud unta mahigala, no? Kay kita kuan baya ta. Christian country baya ta, no? Nya majority baya kanato mga Kristiyanos, di man daw kay Katoliko pero at least Kristiyanos. Nagbaton kita sa pagtulon ani Kristo, nagtamud ta ba sa pagtulon ani Kristo. Nang subo kay paminawon nga we are a Christian country pero naata ng mga problema kining graft and corruption. Ana, no? So mag-uul ta mahigala, no? Gali murag nang uban na ko anak kining murag na frustrated na sa atong panggobyerno, no? Na frustrated na ba tungod lagi kay murag naa bang dito angay dili ta kay maghuna-hunag ingon ana, no? Kay di apabanta buhi pamanta, no? Sa to pa yan po nato ang panggobyerno, no? Labi na gyud atong presidente, no? Si Presidente Bongbong nga unta kay iyan naman lamang gining gisugdan, no? Tinud-on na gid lamang niya bahalag kinsay matud pa mahilambigit ni ang uban ganiyan mga amigo pa niya, no? Mga yakap pa mga kaila kay nag-ilhanay ra man guna silang mga politiko. So na nga atong iampo si Presidente Bongbong, ang ato si Secretary Vince Dizon, no? Mga senador nga medyo kuang kayo ba serious kay sa ilang trabaho, no? Si sa akong tan-aw ra ba ha, no? Dudi ingon nga kampanya ko si Senador Ping Lacson. Murag naning kamot gud in taon puning pobre pero nadala ra gud in taon sa pressure mo na nga hing resign in taon. Pero dili gyud na nato matud pa ikawalag paglaom. No mukuan ra gid ta, magampo ra gid ta, musalig ra gid gihapon kita sa rule of law o gingamanusab sa grasya o kaluoy sa Dios. Okay, klaro? Bino din nilang una kita kutob ha, mga higala. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit no usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.